Sa kadugay na tong pinaabot nga magbuhos na diri sa haligi ba, karon pa jud nga giulan pa gyud mi diri. Pero sige lang, gapadayon ra gyapon mi kay hinay raman sa dang ulan. Usa gyud na sa mga problema no kana magbuhat kag balay tapos ting buhos na magulan pa gyud. Wala rasan mi nagpadala kay basin blessing ra na. Ang nakanindot sa tong tirada ron kay ang among paniud to, tulo ka putay nga sudan, kining pinereto nga isda, tapos kining tinola nga presko pa kayo ang isda og lami jud kay higupon ng sabaw. Wa jud pun nagpalupig ang lumayagan diri oh. Tirada dia aktor. Wa lagi, pero naatay tirada ron. Nakabantay ka sa kung porma dia aktor nga murag nalibang sa taas ba. Pero ay lang na ninyog pansina, kay among gibuhat diri, nagbuhat mig porma para sa haligi, kay para buhos naman ni good. Tarongon jud namo nagplastar diri, kay basin na ibuslot ba, nyates ng libat. Basta magbuhat man gud og para tabon aning haligi mga ka-aktor. Di jud ni siya si piaton, kay basin mag-awas-awas ang saminto ani. Pero bilib ra pod biya ko aning porman, kay bisan galisod na siya dok-dok diri na saminto pero gipangitaan gyapon niya pamaagi. Grabe, ang lakas talaga ng idea nitong purman. Kay nahuman naman sad og purma tong isa diri na sad mi sa pikas, duha ka haligi ang gibuhat. Kay lisod pug kayo no og isa ra. Basin isa ka tamak ani hugno na dayon. Pero di na ta mabalaka ana kay grabing pagkamayuhan ning gatrabaho diri sa balay. Kay bisan ako nagtan-aw diri sa taas, grabe makaingon jud og naunsa naman ni ilang strategy oy. Lahi naman kaayo pero kini jud akong pinakapangandoy nga akong nahong diya sa billboard mabutang. Pero kulapo ang brand. Pwede ra sa dog Titan Gel para katong ligyas-ligyas ba. Sa kataas aning balay ba, maklaro na gud nako ang billboard diri. Tungod pud sa akong kabisi maong akong ate nalay galuto diri. Kuyaw pug kayo ni iyang lutoon kay tulo ka putahi katong lumayagan, tinulang isda o pinireto nga isda. Nasuko pa gyud siya diri pero di lang ta mabalaka ana kay makaingon na sad ta og kalami aning giluto niya. Murag makamukbang naman jud ta tirada diri. Di pud nako ni atrasan oy, tanawa gud nang lumayagan o lami na kay tanan. Samot na kining tinola nga isda nga presko pa kayo ang isda, alamia kay higop sabaw lagi ani. Samot na kining pinereto nga isda nga itoslo lang nimo sa sauce nga dagan kay sili, makaingon jud kag olala. Nya naluto naman ang giluto ni Kimberly nga sudan para paniud to namo karon mao nang gadungan lang mi diri. Nya mangaon ta ninyo. Salamat sa pagkaon, Lord. Mao na day ni atong gihukad, medyo gamay lang gyud siya kay di pud nato palabian kay basin di pud day nato mahurot samot na kining sabaw nga but nga nato og sili. Lamia kay lagi nya murag mukbang naman jud tirada o kay gi first bite naman ang lumayagan. Nya mukbangon na tani. Let's go.
kini jung lumayagan ang ning champion sa tong food trip karon kay perting pagkalamia man jud. Oh, lami jud kayo paluapan bi. Makaingon na lang jud ko og kalami. Imnan day nato nagsabaw sa tinula nga naay sili. Busuga sa aktor pinagawas dayon dimple ba pag inom sa sabaw. Di jud ta malimot sa coke diya kay mao man ay makapabusog sa ato ang tiyan. Di ba coke? Baka naman coke. Basta kay pag inom lagi na kog coke diri busog ng aktor. Marama na dayon kay stanan. Paguman dayon na mo og kaon kay nagmasa na dayon mi kay buhusan naman ang haligi. Sa kadagan atong gikaon ba nahilisan man gyapon natong kinaon ani kay kapoy man day kining magmasa-masa taning saminto og balas og grabas. Ning ani man jud ni kailangan man jud ta mo trabaho ani para mahuman aning haligi og buhos diri. Kay bisan ulan na kaayo diri nagpadayon gyapon mi kay basin blessing ra di ay ni. Nagamit lang mig strategy para mapaspas ang production sa trabaho diri nagpasapa rami aning balde. Grabe pagka-cute pud aning balde mura mag-ako. Nagtinabangay lang mi aning sitwasyon na diri kay para mahuman na dayon mi. Kay mismo akong ate diri ning karga man pud aning balde Wa ta kabalo aning bayana basin mo labaw panig braso sa tuwa. Medyo hapit naman jud pud ni nahuman ang ato ang pagmasa diri. Nya diri lang sa taman. Bye-bye.